Usa ang patay samtang duha ang missing human gibaha ang pipila ka mga barangay sa Manay ug Tarragona sa Davao Oriental tungod sa bagyong Amang. Sumala sa MDRRMO upat ka panimalay sa sentrong bahin sa Barangay San Ignacio sa Manay, Davao Oriental ang naguba tungod sa bagyo. Usasab ang patay nga nailang si Luz Viminda Magbugtong, 38 anyos, samtang duha missing nga mao sila si Arian Magbugtong, 9 anyos ug Marilyn Maunga, 38 anyos. Samaran sila si Adrian Magbugtong, 40 anyos ug anak niini nga si Rhea, 5 anyos. Gibaha sab ang pipila ka mga tindahan sa lugar ug dunay mga sakyanan nga wala nakatabok tungod kay naabtan sa tubig baha. Sumala sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, posibleng anaa sa 7,332 ka mga residente sa lungsod sa Manay ang naapektuhan. Samtang nagka-landslide sab ang Sitio Muñoz sa Barangay Mayo, Mati City, nga mo'y agihan padulong sa East Coast area sa Davao Oriental. Doon na sa landslide nga naitabo sa Barangay Dadong ug Maganda sa Tarragona sa Davao Oriental. Ginapahigay na sa karon ang clearing operation sa lugar ingon man assessment sa tanang naguba tungod sa maong mga pagbaha.